bago nga dulaan, oy. Marak-arak ba? Dagan kay masuyaan ni ba? Kaya ako rin na ingani. Naalagi mo agi diri karon, paibugol man yun ako ani. Gwapuha siguro na ako'y kalaban na ni Bay. Malingaw, juguan ni ron ba? Art! Oy, kustan! Gwapuhan ni Mugdulaan, oy! Aw, ini, bago ka ini, murak-arak oh! Oh? Hala, nindutaan na ako'y! Pahula na daw ko! Ni dili ko, kabago pa ni, mangilam na yung tao, pagi kong natagbaw! Sige na, good art, kadali, rabitaw! Gusto ni mo ni, pagpalit og imo! Ulita ni mo, art, oy! Sige lang, makabalos ra ko ni mo! Og makabalus! Tirante ka, be! Oy, oy! Taysa! Gusto ka makaulam? Gusto gani, no? Dali, be! Tindog dia, tapos talikod! Ha, sige, pahilam mo na ko ni mo? Talikod dayon! Babago pa niya kung una-una karon! Ah, sige! Dupa! Dupa? Oh! Sige ah! Maya pong tulo ah! 1, 2, 3! Okay na, art! Sige na, art, matubang na ko, art! Namingaw lagi, bay! Art! Asa si Arke? Uto-uto, Jod! Bahala ka di, oy! La! Kisa ka na! Nayak yung palak! Piti, Jod! Hoy! Sabaha mo di mo, oy! Ay! Sukol ka na! Ay, saba, dribay! Di man ni mo ang lugar! Wala ko'y labot! Di man ka sukol! Dili ko, pusel man ganay mo ha? Nga ako, wala ko'y pusel! Aw! Naramanday na! Gupuha ato yung pusil, oy! Sundan na ako to, bay! Akong kuhaon! Ay, katungkol man ko, bay! Ay, matulog sa akong diri, oy! Kapoy, may sige pangin kalaban! Ay, tulog-tulog day ka ha? Pabor na kayo nina ko ni! Kuhaon din ako niyang pusil! Kuyawa po na ni matulog niya, oy! Kidamanon man! Kuhaon na ako ni Bi! Ako, ana ni! Asa ako pusal-pusal! Kinsa may nagkuha naman! Klaro kayo ba? Katutong bata na kasukat ako kayo na! Bantay lang nila! Bantay lang! Kita kag bata! Bata? Kinsa nga bata? Tambukol man to siya tayo, nakaitong, ikuha niya ako pusil! Tambukon unya nakaitom? Si Birto? Murag mo natin! Naman diya sa likod. Hindi, umanin ako kuting, ikuha niya ako pusil-pusil! Tara daw, tara. At nalaway lang ito, ako man ang pusil-pusil! Hoy, Birto! Ngano imo man naghilabtan? Nganong nang hilabot makadili imo ha? Ibalik na! Ambil laban! Bahala ka! Ako man ay lahi matoy mo ha! Hindi, mo ko na ako, ate! Ikaw ang birtuha ka ha? Badlungon jud kay ka ba? Kabalo ko nga wala kay pusil-pusil ngayon nana. Ibalik na! Ambe! Ate! Ambe! Hilabtanon kay ka ba? Dili ni imo ha! Ikaw ka po silang nalirog! Yes! Ambil ate! Oh, daradong! Mandala nyo ang bata ka daw! Oh, daradong! Salamat eh! Nala akong pusil-pusil! Hintay mo pusil-pusil! Nga kuha man na!